Andam ang kagamhanan sa dakbayan sa Subo nga mubutang og susamang early warning system sa ibabaw nga bahin sa mga bukirang barangay sa dakbayan sa Subo nga musumpay sa Butuanon River. Ani ang report. Sa 480 million pesos nga disaster fund ubos sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Council, mamahimong kabahin niini gamiton sa pagpalit sa mga early warning system. Wala namang inhanglan pa nga ipahigayon ang bidding kay hangtod karon ubos pa ang dakbayan sa state of calamity. Matud ni Konsehal Dave Tumulak, chairman sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Council, maghuwat na lang sila sa term of reference nga mo ilang basihan sa pagpalit sa early warning system. Masaligo ng opisyal nga makatabang kini aron makapangandam ang mga mulupyo sa dakbayan sa Mandaue nga mao'y agianan sa dakong bulog sa tubig nga mosubay sa Butuanon River. Kita man ko diri sa Cebu City, kinahanglan ato ginibabaw. Kay para sa nangato sa mga kabarangayan diri sa ubos nga bahin, makabantay sila. O ang ato sa mga katawhan pod, makabantay pod sila og busaka ang tubig baha. Samtang, gipahibaw ni Attorney Sally Maligon, Mandaue City Administrator, nga dakong pahat sa 218 million pesos nga Supplemental Budget number 1 gamiton sa pagpalit sa panginahanglan sa pagsulbad sa baha. Wala na hinon makakita og panginahanglan si Maligon nga ipaubos ang dakbayan sa Mandaue sa state of calamity tungod kay mas angayang itagana ang calamity fund sa umaabot nga mga katalagman. Magpa-procure ta og may equipment para sa suction, para sa flood control management gihapon ba? And then mag-lease o compactor truck para sa panginahanglan sa merkado kay di ba palimpyo man gyud ang gusto ni Mayor Dan, problema sa disposal sa garbage o mag-lease og dump trucks pat gapon sa solid waste management nga naagya po yung role sa pag-improve sa mga drainage system. Tipik usab sa Supplemental Budget number 1 alang sa Mandaue City Sports Complex ang angayan ng ayum-ayumon sama sa pagpalig-on sa structural integrity sa complex, air conditioning unit ug sa mga lingkuranan niini. Kauban si Clover Lumayag, Mark Cradiabella. Balitang Bisdak.